Ipasidaan ni Senior Superintendent Julian Intuma ang tagiya sa Honda Civic Color Gray with plate number GQ 81 ang gingong gisakyan sa mipusil patay sa bouncer nga si Junjun Canupin Laroa. 25 anyos nga taga Talisay City ni Antong Domingos kadlawon. Si Laroa gipusil human mi uwang sa duha ka mga grupo nga nagkaaway sa gawas sa bar nga nimutang sa Don A.S. Fortuna sa dihang kalit siyang gipusil. Si Intuma miingon sa duha ka mga grupo nga nag-away sa pag-anha sa Subang Dako Police Station. Kung kinsa may tagiyan o kinsa may nagdaan sa mga sakyanan, mangkuan lang ko na mo surrender na siya or mo clear siya sa iyahang kuan kay ato nakita arm and dangerous siya bason kung mailhan na siya din plus doon na po siya gikop ng armas kaya mo siyang i-verify sa PSAGs kung parang soldier ba siya posible nga iyahang armas may gigamit ani nga mong pagpamusil.